Lang kayo. Kaila kong puntahan niyo og lansang. Nag-chop ko og sibuyas para sa akong chicken wings. Para tomorrow. Kuan siya among i-overnight og marinate para lami og lasa. Tomorrow among i-oven. The more nga i-overnight nimo siya, the more nga lami ang result. Here, chop the onion. I chop the onion. Then, nagugas og kamot ha, para imig marinate na ko. And then, ito nga, nabutangan na ako siya og chopped onion. First things first, butangan na to siya og sesame oil. Sesame oil. Salt. Black pepper powder. Garlic salt. Garlic salt. Mix up lang. Mix. Lami siya og i-overnight og marinate kay lami ang result. Ha? Chicken powder. Ganahan ko ani. Ang butog na ba nis Pilipinas? No need na magkuan bitsin. Black soy sauce. And black soy sauce. Dark. Kung tanawin mo, parehas lang black. Pero mao ni siya ang light soy sauce. Mao ni siya ang dark soy sauce. Ang dark soy sauce is may pagka-sticky siya gamay. Ang dark soy sauce. And mix all together. Kamayan na. Kamayan ang get. Yan, kinamutong pagtaman para ma-mix. Ay na, pag-inarte. Dapat siya ma-mix ang taman para lami ang result. Manuot-nuot sa laman. Ganun. Takpak, ganun. Kanya, i-oven lang. Lami ka ayubay. Lami ka ayubay. Siguro, sakto na eh. Na-mix na sigurado. Sigurado na siyang na-mix na siya. And that's all. Ano siya forma dahil. Kami na kayo siya i-oven. Ako na siyang tabunan o plastic cling wrap. Para ma-absorb yun ang iyong marinade. Enough na and ready to serve. Ready for oven tomorrow. Hi guys,
nagluto ko akong dinner. Nag-fry ko og luncheon meat. Agad, tisik-tisikid. Ay. Nag-fry ko og luncheon meat. Akong kauban di man ni hapon kay labad yang o siya ganaman ni hapon. So, nagprito lang ko ako. Di ko siya ganahan mo kao. Kaya sige siya og suka. So, saan ko una. May gutom na to. Prito na lang ko luncheon meat. Alay. Mag-rice ko tonight. Mag-rice ko kay sayang naman ni leftover. Nagprito ko og luncheon meat and nagprito ko og itlog. Itlog ako sudan karong udto mag-itlog na kukulon. Diba? Sige lang ka itlog. Itlog may madali-dali. Aray! Ano itlog may madali-dali? Buwi pa kayong itlog ba? Sige lang daw-daw mo. Itlog may madali-dali. Gitay! Makakit na ako itlog. Sorry. Sabang nga utan nga munggos. Karon, sibok, adaw dumi lang himog. Mga sweet ba kay nabisita ko nga mo bakuhon. Pag na sa bisita, meron na yung madali. Pero okay lang kasama, may mabisi. Naman mga gulay sa ref, pero hindi po naman. Hindi po ako. Ay, wak man, hindi po kami kapoy lang kamang goto. Amok ko, ano pag nag-dinner sa labas. Pero hindi sila mag-dinner sa gawas. Huwag manapod. Naka sila bisita pero igura pang titira. Tea time. Sa gawas sila mag-dinner. Mga okay lang. Tagsa naman mabisi. Ngayon may Pilipinas. Gimana kung kakon? Bye! See you again next time. Bye guys! See you again next time. Please subscribe for my YouTube channel. Bye!